Okay, game 3 ni na, game 3, desisyon na ni, desisyon. Hala ka niya! Auto. So ang mo daw gani, mo'y mo kontra sa team Bulhon, o gang mapildihan ni, mo'y mo kontra sa team Cebu City. Grabe, ligon-ligon sa ning backstab dari sa karkara. Hala ka niya! Kumbate lang bat! Ay padabat. Oh, na ito mga bubord sila sa yagaw kaya. Nagyagaw na 1-0 tong score ni, 1-0 pa ni. Game 3 ni. Hala, kasakit ato bay. Grabe hagbunal ni Jubil. Naghaguros ang counter ni Jubil. 2-0 na score, 2-0. Grabe han atong game 3. Gubat ni. Servisyo team Idol Reggie. Grabe kibuhi ani Jubil ito ha. Jubil to abog again. Hala ka niya. Ayay, gisod pa, patay na. 3-0 ang score ni, 3-0. Servisyo gapon Reggie. O niagi na po si Cebu Pacific. Yaya ang backstop sa team Karkar. 4-0 na ang score ni, 4-0. Servisyo gapon Reggie. Auto. 5-0 na, 5-0. Grabe na mungot na si Reggie dito ha. Hala ka niya, sobrang ka pumungot na out na yun. Side out. Kumbate lang dul. Servisyo Idol Batman ha. Hala, nilupad na. Bakanting lute. Yaya si Jomar sa counter ni Abog. Panay bola tos kalibunan. Servisyo gyapon Batman. 5 no atong score na 5. Yayay na. Grabe ha servisyo ha. Wa kabantay ang vlogger tong servisyo ha. 5-2 na. Labaw na lang tulo ang team Konsolasyon. Servisyo gyapon Batman. Nanasad. Turay. Kita kayo. Ayay ka na sobraan. Sobrang ubos. Side out. 5-2 gyapon score, 5-2. In favor gyapon sa team Konsolasyon. Daray, kita kayay. Inside. Size 2 na score, size 2 na. Labaw na gupat ang team Konsolasyon. Yes. Servisyo Jomar. Bakanting lute. City 2 na score ni, City 2. Nagkawag sa Jomar ha. Nagkawag ng kasakit na tol. Og nisod pa, yayay na. Side out. City 2 gyapon score, City 2. Servisyo sa backstop sa Karkar. City 3 na score na, City 3. Auto. Servisyo Jubil. Hala. Out ball. 8-3 na. Desisyon na ni dua, Do or die na ni. Hala, kasakita to bay.
Out. 9 Trisna. Servisyo gyapon Jubil. Allah. Wagid gagat-gat. Jis Trisna. Nanay kahayag. Nagkasakit as Jumbar dire ha. Out ball. Jis Tris gyapon skor ni. Game 3 decision na ni duha decision. Ang daw gani mo kontra sa Team Bulhoon. Hala, bakanting lute. 4 Gs na skor ni. 4 Gs. Servisyo gyapon abog. Nag-abog siya abog. Daray. Tagabiha brito gini. Nindo tatok mura ni Idol Jubil eh. Hayag keng kilid. Servisyo Idol Reji. Jis 4 gyapon skor. Jis 4. Para Sabado. Ay gariha. Subra gamay. Side out. Jis 4 gyapon skor. Servisyo Batman. To the back ang bola, to the back. 5 na. 5 Gs na skor, 5 Gs. 5 na lang ang labaw sa Team Konsolasyon. Servisyo gyapon Batman. Tukmaw redo guys, tukmaw. Nanasad. Kab gyapon. Toray. Yay, mura kusog na. Out gid lagi. Gihinay-hinay nagkambang ang Team Konsolasyon ha. 6 Gs na itong score ni. 6 Gs na. Hala kaniho. Grabe ha. Wow, kag servisyo ni Idol Batman bay. Tolo na lang. City Gs na ang score. City Gs na. Hala kaniha. Excited si Batman. Wah, kasod ang servisyo ni Batman na to ha. Side out. GCT ang total score ni. GCT. Servisyo Idol Jumar. Para Sabado. Hala kanya. Sabado City na. Hinay nagot ya. Bayad na. Daray. Alan hilom. Wala niya. Bayad again. O diyan natapos itong game 3 bakbakan sa Team Konsolasyon versus Team Karkar sa score nga Dusi City. Daog ang Team Konsolasyon.